Ari. Kining tulo ari sa niya sa lab. No asking what or where. Talking back. Mana sila taon? Ha? Ano na? Ito yung bisa kung makapugong. Wala na ano. Magpuong-pugong. Kinupuang din. Ako rin kayo gusto yun. Dali lang. Yo, gusto ko lang kung. Kana lang, bitin. Share to group. Semua kedai. Buat pinakurat ng suka. Ini na. Problem. Suka. Busog deh ka. Hi guys. Ngaon ta ngaon. Hello 18 viewers. 50. Mong utan na pa. Paningot mo ko. Ngatuan. Kami. Pangatusin kapoy. Pasa utan ka. Kuan man ko. Dali. Nasa gawas. Oh. Ah. Way utan dia sa pagkuan lamisa. Maura na nasa lamisa. O gamay ra? Oh, ako ang tinatag nun. Ako? Abi nung kung gautan kag daghan. Kami lang kayo. Be ka na lang. Singot. Singot. Apa dia kakaunan ni? Silaw ko. Sila. Buta na. Nah. Nindot itulog sa pinakurat ba? Kalam niyaw. Persuol. Ba komen. Pipino og
Pasayan sa sapa. Ano na? Mas lamig pa ka kaysa ani? Yasa. Shout out Dieter. Juvie. Kining tulo ako ni pasuy niya kini dako ba. Ana na hadhad ba? Hadhad. Dong. Dali na. Hala ka. Tambok ko, sa gagmay sa tambok. Asa sami? Kami! Ano sa goday? Sami. Ay sa. Atdan lang kadi bin ha. Ibin. Ala ibin? Ang kunaksan ko. Atdan kadi bin ha. Lain din ani comment. Murag pang thumbnail. Oh, nakalimot ko thumbnail. Sa thumbnail ko ha. Gamin. Ha? Namilin din ikaw nagkalala, may abit ani. No, kalimot mo ko picture eh. Thumbnail. Sa camera. Oh. Mag-thumbnail ko ba? Kanya. Lumay kayo. Dako kayo uyan. Oh lala, luto na guys boss. Oh, luto na. Atdan kada bin ha, Kevin. Ano na? To. Natay ka laki bin to. Ah, ka Ben. Ping Aslia. Wow, may kinaham. Sa kinaham. O di ba nakalimot? Kalimot. Dong! Ayun, halong! Muka! Ano sa niya? Kaya ko ni pasuya kini. Ay, dahil ka na. Lako. Ayun, kanag ito ni pasuya niya. Ano ka? Nailaha, ato akaw. Naba siya dito. Pipino. Shout out kay Ping Aslia from Cagayan de Oro. Kalayo. Shout out. Day. Paan na kato. Ana din ba nga? May pa katong diri pa siya nagminani kuno ta nanguha. Nya kay bisi makaislakaw. Bisi Ah, ka sigim to baha. Aw sig baha sa dipuan. Shout out! Watching from Cagayan de Oro. Hi sa taga mga Cagayan de Oro diyan. Kaunta ninyo tanan. Ano na de? Ganun. Wag niyong galawin ha, wag niyong galawin to ha. Ah. Ito. Mala ko man ko kamera. Mhm. Dool. Ngani ba? Mala ko kamera ng gamay.
Sapa. Ini tanan. Sapa. Sapa. Yung Facebook. Oh, Jubi, sapa ni. Sudsud namin, sudsud. Ay, Sinudsud namin. Sinudsud. Kaya guys, kain guys. Oh. Nagpanladok na mo diha kay Dalaway. kinam-kinam og kinaon. Kaya uwi koan. May pa ka nagplato sa. Plato. Abi ka natin. Why klaro? Hindi nila ko ni klaro. Laro, fake lang kayo. Ako ni klaro kay wa mo ha. Share dan doon. Bisik- Oh, thank bisik you pa is sa lakaw, eh. pag-share. Napatoy. Apat nga ni Kuwan Didi. na ba? Oy, Ping Ashlia, salamat Saan? sa pag-share. Si Sir. Din. Unsan? To Philips Crow ah. Mama Yutay, shout out sa Mama Yutay. Yowi kabingatan. Please, kro nga itong gamay lingin. Na dito. Kakuha ko. Nakabinet. Tim, Katong Brigundo. marko. Katong marko gamay. Nas ko na, nag-live ko ganyan, nagluto ko ni. Nas YouTube. Lami sa pipino. Oh, Giselle Sevillano. Hindi sila. Yeah. Sige. Lagami na. Pino. Hello, Fionte Saluper. Ita ha. Fionlen. Oh. Adik ka. Ug yang na uwang ba niya gimok mang. Oh. Gibutangan niyo kuan. Ay, ni galawin ha, ay ni galawin ha. Gibutangan niyo kuan ma. Pang display na na. Panghad kay November pa meron had pa na siya. Gibutangan mo kuan dong. Bakuan. Nor. Pana black picture. Nor lang ako butangan mo. Hay. Wala mo ni. Kawing man ako. Lingkod mo. Banggo. Shout out kay wash out. Fionle Saluper. Out. Sus, palami sa pipino eh. Grabe. Shout out kay ko sa Dilig Family. Sa Anda Bohol. Shout out na Jinyo Huwag Branzuela. kang magkanyan. Asalitan. Sinli. Sinli Dilig. Nanay ang gin kay. Ato man sila magkananan ni way tawila. Arsia. Oh. Arsia Tan. Shout out. Thank you. Aslia. Tantan. Nasa pangaduring. No, imo kabutsin. Ikaw mula. Shout out sa Dilig Family, Andaya Bohol. Shout out Jinyo Barzuela, Ashley Tan, Shenli Dilig, Arcia Tan. Thank you. Nahiling yung bibinan no, dili pait no. Dami. Biyag. Kahit din ang pipino. Na may bait o bangod. Huwag mong galawin ha, kini ha. Ito po, dito ko. Shout out Melodina Lingar. May ayaang gwapa. Yung Joti na ko karon Duty sa na. Ah, ni unod eh. Music ko papa. Da. Tang unig. Wow. Hello 27 viewers. Hindi pa ibang na. 28.
73. Asa na dapit ko. Ang mairo na pagkanaan ng mga uwang. Paborito na ako. Ang mairo ba pagkanaan ng mga uwang. Taga-asa ka? Berlin. Para mahimo lang chicharon ba. Ah. Dito, sa Sapa. Sa looper. Sinudsod. Damo gisod-sod. Tabog man. Huwag ka mag-apil-apil dyan. Ako lang magbasa para hindi maguluhan yung mga viewers natin. Apil-apil. Magapil-apil. Nagtabang ko ni Mama Bad. Isa. Okay, tungkol sa kwan ba? Cebu. Cebu man may Cebu. Ikaw, Cebu ka? Ah. Wala kayo nga parehas ni comment nga mga dagan eh. Sinta daga eh. Daga daga sumbong dat mo kwan. Ano mo dag? Mo day purpose mo dia? Ihaw ana na eh. Ano? Huwag kang mag-apil-apil. Nay okay daw mo. Kanara ko. Di ko eh. Hindi ko ganahan ko ang uwang pag mayroon labat ako oh. Manakopra ko pero kanang mga dag ko kaon ko eh. Asa dapit ko na siguro Palambang. Talisay. Talisay ko. Talisay. Lupan. Ay, Haklupan Talisay. Murag weird. Kali siya klupan guro. so weird. Haklupan So Talisay. Di Talisay Haklupan. Asa di ka nga bilong barangay dahil? Asa di mag-una? Klupan. Klupan trisay. Barangay Haklupan Talisay City, Cebu. Ayan. Parang kayo. Talisay is Right, city. Nice. Haklupan barangay. Good girl. Dito sa kanong mo? Dong, dito sa kanong mo? Ara lang na. Sa mo ka kuha ko. Kaya ko ang sila ko sa mo. TV. Nga. Kuna to kay ubas. Suka nga pinaigking, pinakurat. Gusto mo? Lah, asa ka. Ala, ali dire. Kapit ang harot eh. Lula. Hanga. Talisay din ako sa igsuon. Talisay sa ilang. Ilang-ilang. Ilang. Lagtang sa ilang-ilang. Oh. Nice. Wala ni. Asa lu mga tagka. Ito. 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 Paniti ato paniti. Paglit eh. Butang sa bangko. Ihaw na mag-ihaw. Mo na katong inadak ani? Hmm. Lecture sa naul. Nali papar dali.
Gumaya. Kita po ito. Hingit to, hingit. May bihog. Unod guys, unod. Gusto niyo? Panghatag ana inyong kaon di gutom ko nagtanaw. Bala ka diya maglaway ka. Kaon na diya. Para di ka maglaway. Uy, bisaba kayo. Na? Kaon niya? Pagawit pa pa yan. Yagi kaon? Ah. Ibutang sa kwarto dong. Wala mo. Play lang. Ibutang na sa kwarto. Ito ba? Tambukin ko ano? Iwas. Dain nyo ah. Talamban. Aw no. Talamban to inyo no. Pwede sapa diha. Pwede sapa diha. Tambok ko. Mo ni unod? Tambok. Di siya daot ba? Oo. Nami. Amo may gidakop. Sapa. Wala na mo gipalit. Daghan kay la. Ha. Daghan kaayo. Ngayo ka? Mananay kada ka. Ngana. Dagko nagunod. Ang kayo. Ang suka. Panit ko, pipino ko. Pagduha ko. Ter ka. Wait. Kala mo si kaon do. Be. I'm sorry. Kamu ba ni? Hi guys. Kadaghan ano. Di ba kaon gol? Gol. Dapat ka dito daghan. Oh, daghan kayo. Daghan kayo mong kuha. Ari butang panit. Ano mo ka na rin? Hindi na ako. Kuha na yun. Dami may ugod na. Ano eh? Bako. Oy, nang huno ko daan ha. Nine na. Wala na sila. Kita-kita na ito. Magluto ko ka. Bart, unsa tingog ka Bart? Murang kahilag Bart.
Natitirisan mo? Diya. O kabantay. Mana mo pangaon diya guys? Saan mo diya kasi laway na mo. Ngig. Hindi pala sa mong pipino diha. Ang bawasan mo. Ang angay gid para sa mga crab ug pasayon pang pipino. Ang mga repolyo. Kuya. Ah, sakit. Kaling watek pang brief. Naman ta. Balik ko. Alat kain. Alat na. Busog na ko. Busog na ka? Biya kay Paul be. Hindi. Diba, dugo dito. Pero. Aduh. Ito ang suka. Wala ko na kaya po. Kau enggak perlu ditutup kan? Eh, Enak ko. Bye-bye. Finish, Nagdakupay pa ka. ako na ra. Finish din. Bye-bye. Ay,